Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Abino adlaw na usab karon nga Biyernes ng higala no. Bino karon taon-taon mularga na ko higala. Adto na ko sa manhuyod kay pizza 17 na baya. Na dili na gyud madugay. Pag humana mo paniudto diri, naniudto naman sila. Pag humana mo paniudto diri, home sweet home na ko. Home sweet home na ko. Kaya taga Manhuyod, ba ko mahigala, no? O niya, na-assign ko sa Manhuyod, so home sweet home na. Pero sa ako na ginaingon, dili lalim ang akong gibati usab nga matod pa lang kamigaw sa akong mga parokyano nga nahimo na kong kauban sulod sa siyam katuig. Medyo dili gyud ingon ni ana kasayon mahigala ang pag-transfer. Medyo sakit-sakit gyud gamay, pero ako ni siyang kana bitaw bation hangtod sa pipila pa siguro ka tanatog tuig nga ang kasakit. Pero madugay sa madali tungod lagi sa matud pa panabang usab sa mahal nga birhen, nasayod ako nga makapadayon gyapon ako, no? Kay may mga musalig ra gyud pokus Ginoo ug sa kining mahal nga birhen, no? Sa Ginoo nga mo'y nagtawag kanako ug mahal nga birhen nga mo'y nanalipod usab kanako. Okay, no? Nahala, no? Pizza 11, pizza 17 na mahigala. Abi, no, padayon gyapon kita. No, kisabay atong Saint of the Day karon. Okay. Bueno, ang atong Saint of the Day karon, sigon diri sa ato ang listahan, April 17, no? April 17, ang ato karon nga santo, walay lain kung dili si San Benedicto Jose Labre, no? Saint Benedict Joseph Labre, no? Bueno, kini si Saint Benedict Joseph Labre, usa kini siya ka pilgrim, no? Usa ka matud pa traveling devotee, traveling from one great shrine to another, living living only in alms. So, nagkuyan das gilgig po ni siya dahil mahigala, no? Kay nagpakilimos na ni siya. Ug asa siya dapat maabot sa mga great shrine, magpakilimos siya. And he wore the rag of beggar and shared his food with the poor. Matud pa, he is gitawag siya the beggar of Rome. Unya, ang matud pa niya, our comfort is not in this world. Oh, ang iyahang mga panultihon ba? Our comfort is not in this world. So pakanindot siya, no? Kini si Saint Benedict Joseph Labre, no? Nga matud pa niya ang hayahay nga kinabuhi wala diri sa dili sa Pilipinas, wala diri sa kining kalibutan. Kaya man magpakilimos sa maning tawo ni siya unya ang iya hapon yung pinalimsan iya pong i-share ngadto sa mga pobre. Matud pa no unya he dragged himself into sa pag-abot sa April 16 iyang nikamang siya paingon sa simbahan ug namatay dito sulod sa simbahan. People can proclaim him a saint. Kagilingig po yun ay ni Saint Benedict Joseph Labre, no? Kay matod palagi, nikamang rin siya, pagkabantay niya nga hapit na siya mamatay, nikamang siya mismo may nisulod sa simbahan ug dito gyud siya ka bugto sa iyang gininhawa. Ayan, no? So karong adlaw mahigala atong pangayoon ang pangama ni San Benedicto Joseph Labre nga mamahimo kitang sama kaniya. No, matud pa niya, our comfort is not in this world. No, padayon tawo nga rin nata sa atong catechesis. Ayan, no? Ang atong catechesis mahigala. Ang kining pangutana. Father, kanang maayo ba ning manugal ta? Abay no mahigala, no? Kanang sugal, mura na siya, itawag na itong kanang quick money. No, quick money. Sa Proverbs 13:11, 23 to 30, kining sa panultiho, no? Kapitulo 13, versikulo 11. Ang bahandi nga nabatunan mo sa sayon nga paagi, dali arang mahanaw. Apan mudaghan kini kung nakuha mo sa lisod nga kaagi. Ayan, no? Sa ato pa kini daing sugal, tinuod man gyud mahigala. Para ako murag tinuod gyud pud ni kini bitawng
kwartang pinaspasan, o kanang paspas na kay hindi mo makuha ba man pinaspasan kana bang wala gyud nimo hagui, imo ra dayong nakuha sa matud pa pinaspas nga paagi, dili gyud na siya mo lungtad, no? Dali ra na siya mahanaw. Manang uban mo ingon mga higala nga lingaw-lingaw ra man ni padring amua, pero matud palagi dili gyud gihapon na siya makatarunganon because money should not be wasted. Kay kana agong kwarta mga higala, grasya ba na gikas Ginoo nya imo man nang giusik-usikan. Kung atong basahon sa Isaias kapitulo 55 bersikulo 2, nganong gastuhon maninyo ang inyong kwarta ni anang dili makaon ug nganong maghago man kamo ni anang dili makabusog. Pamati kamo kanako ug makakaon kamo maayong pagkaon ug matagbaw kamo. Ato pa gi-question gyud na mahigala, no? Gi-question gyud ang maong mga style sa Biblia, no? Nganong gastuhan maninyo ang inyong kwarta ni anang dili makaon. Ato pa kana gyung makaon ang inyong gastuhan dili kanang matud pa mawala ra na, no? So na, no, again dunay nang utana ko padel makasala ba ning manugal ta? Muna og dili man siguro sala, no, pero dunay dili maayong resulta, no? Alang kanimo og siguro alang sa imong pamilya. Kung malulong na bitaw ka sa kuan mahigala kini bang gitawag na tug sugal, no? So mas maayo gyud nga dili lang gitaan ng quick money. Kana bitaw mangita jud ka og muni na muna ana. Kinahanglan nga medyo ipaagi gyud sa maayong paagi. Okay, klaro? Okay, another question. Pader, sala ba? Ayan, no? Kini pangutana. Related rin sa una natong topic, no? Sala ba ang pagka-addict sa illegal drugs? Tuwag ni ana, sala jud na. No, kung budaw na no? Kay kun matud pa kanang sa Santiago kapitulo 5 bersikulo 7, busa pagmasinugtanon kamo sa Dios, sukli ninyo ang yawa ug muntagan siya. Nga sa ato pa kini pagka-adik, narabay mga adik nga nakapaminaw. Nahimo na siyang sala tungod kay samara nga imong gipasipadaan ang imong kinabuhi, ang imong lawas. Ikaw mismo mao'y pasipala sa imong lawas. Kaya doon na ba giingon nga kana bitang ayaw ninyong pasipadi ang inyong lawas kay templo kini sa Dios, no? Okay, ang bad results mga higala kana bang kinig yung adik-adik ta, doon naman gina siya bad results to your consciousness sa imo pang kunahuna ba ug sa imong lawas. So muna nga kung mahimo, no, atong ampingan ang atong lawas. Kay sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Corinto kapitulo 6 bersikulo 19 sa 20 nagkanayon kini. Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas templo sa Espiritu Santo ug nga nagsugo ug nga nagpuyo diha kaninyo ang espiritu nga gihatag sa Dios kanimo? Dili na kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon kung dili iya na kamo sa Dios. Kay mahal ang pagpalit niya kaninyo, busa gamita ang lawas alang sa kining gitawag na itong pagdayeg sa Dios. Ayan, no? So, klaro ha, first letter of St. Paul to the Corinthians, chapter 6, verse 19 to 20, wala ba kamo masayod nga ang iyong lawas templo sa Espiritu Santo, ug nga nagsugo, ug nga nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu nga gihatag sa Dios kanimo? Dili na kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon, kundi iya na kamo sa Dios. Kay mahal ang pagpalit niya kaninyo, busa gamita ang lawas alang sa alang sa kadayganan ngadto sa Dios. Okay, klaro sa pangutana ha. Kanang mag-adik-adik ta pa dili ba ta sala na. Kay sama ra nga imong gipasipadaan ang templo sa Espiritu Santo. Okay, klaro. Di na sa takuto mga kay medyo ang pagkabisiha gyud mahigala ilabi na nga karong adlaw, karong taon-taon manglarga nami paingon didto sa Manhuyod. Nga pwede si Padre Dudong na-install na. Nya ako mokuan pud mi kanang gitawag og mo-exit na pud ko.
Okay, klaro, dahil lang kita kutob, ako ra gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo. O manalangin ka nato ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo, Gunung Pilipinas.